Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Idana! Oh, Idana! Uy! Badong? Naitigong babae nga, nangita ni mo. Ha? Kisa man? Kung wak ko masayop, sinangtil dito siya. Sa? Nang tildi? Unsay nahitabo? Idana, tabangi ko. Mura man na siya gipanugnaw. Tabangi ko, Idana. Jacket, Mak. Ano din na siya mabugnawan ng mayo. Di ana. Kining ako amoy sulong ba? Nang tildi, usay nahitabo ni mo nang... Si Ronnie, ako siyang nakita. Ug nahadlok ko niya. Mao nga mibiya ko dito sa bahay sa mga madre. Unsa? Nakita ni mo siya? Ug naibaw ko nga ako ang iyang tuyo. Maong miikayas ko dito. Pero unsa nang? Tabangin daw ninyo ang mga madre nga nahibilin dito. Maluoy mo nila. Kinuo ko. Sagbat ko. Unsa man itong buhato na, Idana? Sulti ko. Ako naman ko nga ron eh. Bisos, badong ko. Kuyogi ko, Badong. Atuon na to ang kumbento. Kay ba sinugo sa buhato ni Ronnie dito? Sige, ha? Nang taldi, dini ka lang ha. Ayaw pagbiya din eh. Tiyo, palihog ko. At imanan ninyo si Nang Tilde. May brima. Kamay may bawon niya, Idana. Patilaw palang tunila. Misamot na gid ang akong bilib ni Ronnie. Sa wa na'y pagduha-duha. Naa na gid mo ang tanan. Og nakita na nako pinaagi nimo ang katumanan sa tanan natong gidamgo. Di pa ni mao, honey. Napakoy dakong ipakita sa tanan. Dinhi na nila maila kung si kinsagyog ko. Ipakita na to nila nga kita na. Kita na ang labing gamhanan sa tanan. O guwanay mo labaw pa unik na to. Gusto ko nga adto na nimo ipakita nila ni Papa. Ngadto nila ni Idana. Natag-anan ni mo ang niyas kung hunahuna, honey. Mao ginay sunod nga mahitabo. Gusto kong matapos na silang tanan. Ilabi na gid si Idana nga maoy dakong babag sa atong mga nindot nga plano, Ronnie. Wala tayangay kabalakan pa ni Dana. Kinibaw na kung awana say mahimo aron iya patang mapugngan sa atong mga damgo. Di na ako makapaabot sa higayon, Ronnie. Kinahanglang pakit-una nimo sila sa imong abilidad. Nasunog yun ang kumbento. Pero maayo na lang kay buhi ra ang mga madre. Ay, salamat in taon sa Ginoo. Lain na sab gada kong kabalaka. Nga gihatag kini sa atong katilingban ni Idana. Wala yung solusyon ni Papa. Nga mapugnan rin nato sila si Ronnie ug Leslie sa ilang mga kabuang. Ay, nagsakit yun nga kong dughan ni hitabuha. Naglibog ko kung nganong nabuhat ni nila diri nato. Andam kong makigistorya ni Ronnie. Nahibaw ko nga nagkinahanglan siya nako. Nang Tildi, dili mahimo nga ikaw ang makigistorya niya. Oh, nahibaw ko nga dugay na siya nangita nimo. Pero karon sa iyang kahimtang, kuyaw kaayo kun iya kang makitaan. Kay sigurado ko nga doon nag-siya daot ang buhaton diha nimo. Ay, kung iya kong patsyon, alaot siya.
Dili gihapon siya magmalampuson sa iyang mga daotang tinguha. Mas maayo nga maglikay na lang una taniya. Kay sigurado ko nga kung may baho siya, nga di ka din magtako. Doon na siya ngilan nga buhato nimo. Hey, Ginoo ko. Ay, sir! Oh, Chloe, unsay balita? Sir, nasa si Ma'am Leslie o si Ronnie. Unsa? Unsa? Hain mo sila. Nganong, wa man sila mudiretso din eh. Tuas lang mediretso sa luyo. Ha? Sa luyo? Pagbantay mo, siradin ninyo ang putahan. Tara, ato silang atubangon. Ni aday mo din eh. O, Papa, ni Ami. Kumusta, Papa? Okay rami. Maayo kay ni amo karon. Sigurado ba mo nga okay ra mo? Nga ba nga muraman mo maglikay sa pagtutok nako? Ronnie, di paabot na ko ng higayon na. Nga mag-istoryahan na ita, nga niya sila si Sir Piping ug Nelson Ubanato. Wow! Interesting. Sige, Dana. Sulti. Ronnie, muhangyo lang mininyo. Dili pa uway ang tanan. Mahimo na tumasulbad ang tanan pinaagi sa malinaw nga pagsinabtanay. Ikaw ba, Ida, no? Nga na ba hilig makayo ka magpasiog daog mga trivia? Leslie, paminawa una si Dana. Ayaw paglaban-laban, Nelson. Oh. Wa ko'y daotan nga gisulti batok ninyo, Leslie. Ang ako ra, nga gusto ko og kalinaw. Hingpit nga kalinaw, nga kitang tanan magpuyo nga malinawon. Og malipayon. Ayaw mig tudlo isa mong gibuhat. Kay mas nasayod bisa mong kaugalingon kaysa sa imo pagpapapil sa mong pamilya. Bueno, gusto mo ka mo kalinaw? O saraya mong pangayoon karon din eh? Unsa man na, Ronnie? Ihatag karon dayon namo si Tia Tildy. Oh, Unsay tiya, Tildy? Ay na pagdagapangutana pa, Dana. Nahibaw kong ni Asya din magtago. Ihatag dayon siya din namo kay aron makabatong na taghingpit na kalinaw. Unsa man? Ihatag ninyo o dili? Ngano nagtinutok kayo mo lang mo, ha? Wa din ni sinang Tildy, Ronnie. Ay kog limbungi, Dana. Walay kapuslanan nga mamakat pa ka nako. Kinahanglan nga inyong isurrender rin ako si Tia Tildy. Tungod kay ako siyang iyaan. Busado na ko'y katungod nga ako siyang bawion diha ninyo. Unsa man? Ihatag ninyo o dili? Kay kung magmagahi mo sa pagtugya niya rin namo, di yun ninyo maangkon ang hingpit nga kalinaw ining dapita. Og delikado pa nga kamong tanan. Mabutang sila kong kalautan. Nakasabot pa mo? Ha? Nahibaw ko sa iyang tuyo din ako. Usa may iyang tuyo diya ni mo ng Tildy. Tungod kay ako'y gibinlan sa iyang amahan kaniadto sa sikulo sa librito, mahitungod sa bato nga agati. Unsa? Ang sikulo sa librito? Naadi ay nimo ng Tildy? Oh, Edana. Pero unsa nang? Dugay nang nahanaw ang maong butang. Apan nga naman nang? Unsa man din nahitabo sa librito? Akong gisunog. Ha? Gisunog? Oh, gisunog na ko. Tungod kay nahadlok ko kung mahibaw ang kininipisan kinsa. Kinaghatag kato og dakong hulga sa tanang katawan kung dunay laing masayod ni ini. Nasubo ko nang nga imo katong gisunog. Pero nahinumdum ka ba sa tanang detalye kung unsay nakasuwat ni atong libro, ha?
Gikasubo ko, Idana. Dili na nako mahimong isulti ni bisan kinsa. Kay gipanlumpa na nako sa akong kaugalingon. Ngawa ko'y tuganan ni bisan kinsa. Hangtod na sa akong kamatayon. Pero nang, makasalig ka na ako. Mahimong ako rin imo tuganan mahitungod ni ini. Nahibaw ko nga maurot yung bugtong paglaom nato aron mapawi nato ang agate nga naa karon ni Ronnie. Ay, Please nang, sultihi ko. Sultihi ko sa tanang sekreto mahitungod sa sikulo sa libreto. Naglibog ko ni mo, Ronnie. Nga nawa makagihimong aksyon batok nila nga wa man gyud sila mutuman sa atong gusto. Relax lang, honey. Nangita pa kong mayong binta. Unsay binta? Di ba mahimo naman nimo ang tanan karon? Aron kontrolon ang ilang mga huna-huna? Ay, oo lagi. Nahibaw ko kong gihimo, honey. Kalma lang. Mabutra lagi tanan ng bahina. Dili na ko makapaabot og dugay. Gusto ko nga mo aksyon dayon ta. Naglikay sila sa pagtutok sa kong mga mata. Kay ngano? Unsabay kalabutan ni anang mga butanga sa atong mga plano karon? Di na ko makontrol ang ilang mga hunahuna kundi sila mututok na ko. Pangita og laing paagi. Sagdi lang. Nahibaw kong dunay kasayuran si Dana aron makalikay sila sa kong kastigo kika na ko. Mao lagi na akong giingon nimo. Kana si Idana mao ginay dakong babag sa atong mga plano. Nabisit gyud ko na bayana. Pero bisan pa. Bisa kung saon pa nila. Makuha ra gyapon nako si Tilde. Ang akong gustong mahitabo nga patyo nimo silang tanan. Maabot na lagi tanan ng punto, ha, honey? Sa ako lang gingon mo, nangita pa ko sa mayong binta. Kaya itong mga kontra, nanganda mo sab sa ilang kaugalingon, kung kanus anato sila buwinggahan. Gusto na ako nga sa sunod na tong song dito, ato dayon silang ambusan. Ikaw ba? Believe sige kay ko ni Muda. Wag yung kamusap sa, sa imong kamaldita. Mao ginay akong ganahan kay nimo. Kigikapoy na ko ini, Ronnie. Gusto na ko nga kausara. Basin ba ay hinoon og kita na hinoy maunahan ini sa sobra natong kumpiyansa? Ay kabala ka bahin na. Kay naana ko'y nahununan kung saan na to sila paglipat aron makuha agad nato si Tilde. Unsa may imong nahuna-hunaan? Unsa, Ronnie? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!